Hi bai og sa tanang mga naminaw karon. My story started when I was in first year college. My name is Raver. Not my real name. 23 na ko karon. I'm an engineering student. Dugay ko ni graduate kay kani laging lisod kay akong first course gikuha, maong gipa-shift ko sa among department. I meet this girl named Cassie. I admit, daghan mo admire nako kay gwapo ko. In fact, pag high school nako, daghan-daghan na pud kog natira. I can't blame them kung halinon kayo akong dimples nila. But this girl named Cassie is different. Aside nga gwapa kayo siya, bright pa jud. She was taking accountancy. I get the chance to meet her katong nagka-classmate mig usa ka subject. I can still remember how my world stops the first time I saw her sa classroom. Murag naay gasunod-sunod nga anghel niya. She was perfect. She was everything a man would ever want. Akong gipanabi sa akong mga amigos sa school ning bayhana. And they said nga nakabantay na pud ay sila ato niya. They challenged me nga kung ako daw to siyang mauyab kay ako na daw ilang bag-ong master. Wala man sad ko'y bating nawong sa mong barkada. Natimingan lang sad nga parehas mi og hilig tanan, which is sayaw, unya timing nga mga arangan mi og nawong tanan. So murag competition jud na namo permi ang babayi. In short, pagwapahay mi og uyab. Sa mao na to, nisugod na kog diskarte. While giklase mi, gituyo jud nako siyang taparan kay mangutana kunuhay if naa bay assignment. Motubag raman pod pero wala gyud smile ang nawong. Sa akong hunahuna ato, ahaka, hard to get ning bayhana. Pero wala jud ko ni give up. Every time na klase kay siya jud ako ang pangutanon if naa bay assignment. Until one day, nakistorya me. Ako siyang giingnan nga, "Hello miga, gwapaha gud nimo karon." Mitubag siya ga, "Wala tay assignment." Mitubag ko, "Ha? Kay man kung wala, ganahan ra gani ko i-remind ka nga gwapa kay ka." Yan mitubag siya nga, "I know gwapa ko. Now get lost." Mitubag ko nga, "Maldita ha oy. Friends na gud ta. Sige na." Iya kong giingnan, "Nya na ko makig-friend ko nimo. Can you promise me nga dili na ka mangutana og naa ba tay assignment?" Mitubag ko nga, "Promise, friends na ta." Og misugot siya. Nangutana ko niya nga asa day ka magkananan. Mitubag siya nako, "Why man, imuha akong librihan?" Mitubag ko nga, "Okay ra, friends na bitaw ta. What our friends are for, di ba?" Then miingon siya nga di ko makigdungan og kaon nimo oy. Abi pa lang uyab ta. Ako siyang gitubag nga, "Uyab dayon? Di pwedeng date lang sa?" Then miingon siya nga, "Ah, so you're asking me for a date?" Mitubag ko, "Yes. If that's what they call it, then yes. I'm asking you for a date." Mitubag siya nga, "Okay. In one condition. Ikaw ang mananghid sa akong mga amiga nga di ko makadungan og lunch nila kay kuyog ta." So in short, nabuhat jud to nako. Uwaw kayo. I've never met a girl nga inana ka hard to get. So nadayon na mo date. Nag-exchange na pud mi og numbers. Every lunch magdungan na jud mi. Comfortable na pud siya nako niya ako mga barkada kay suya kaayo kay nabuhat jud nako ang ilahang task. Ang jackpot pa kay guwapa gyud kaayo siya. Before ni end ang first sem, nagka-courage jud ko nga manguyab niya. Unhappy kay ko nga iyaha ra pud kong gisugot. By the way, ako di iyang first boyfriend, that's why hard to get kayo siya. At that time pod, proud kay ko nga uyab nako siya. She was perfect, bright, guwapa, buutan. Ug labaw sa tanan, walay lalaki nga dili ganahan siya ha. First year sa mong relationship kay okay kaayo. Gipaila-ila nako siya sa akong parents and siya pod iyahan na pod ko nga gipaila-ila sa iyahang mga parents. Gitawag gud mi og perfect couple ato sa school kay pareho mi nga guwapo ug gwapa, nya talented and bright pa jud. Usahay mag-away-away mi Pero ginagmay ra kayo. Mas settle ra po dayon. Dahil milabay ang panahon. Pag-abot na mag third year, mo 3 years na pud mi ato hapit. Didto ko nagsugod og hangyo niya about anang make love, make love. It took me so many attempts before siya na-convince nga mosugot. Kay ako ang first time niya. She was everything for me ato nga time. Until naabot mi og 5 years, ni graduate siya sa college pero ako wala pa. In other words, dili na pareha sa una nga magsige mi og kuyog sa school kay ni graduate naman siya. At first I thought nga okay ra kay at least ni graduate na siya. Start na sa among new journey kasi in just a year ako na pod ang mo graduate. But things became different as the time gone by. Murag akong na-realize nga my entire college day were spent sa usa ra ka babaye. Is that how much she have changed me? Murag nasuya ko sa akong mga amigo nga lailahay ray uyab. Murag na-realize na ako nga dako pa kaayong kalibutan. I was starting to doubt if she was the one I would want to settle down. So what I did was ni-download ko og Tinder. Akong gitry kung naa ba ko'y makaila didto who would help me think about sa akong situation if kaya ba nako mo cheat niya. So I did. Naa ko'y nakaila nga girl from Cebu Doc. She was 19. Guwapa, puti, hamis, and sexy. In short, madalag ayala. Nagmeet mi ato nga girl, nga gidala ko niya siyang condo. While naa mi siyang condo, I already know unsay mahitabo ato. I know nga after to nga night, dapat mo desisyon ako. So nagka-sex mi atong taga Cebu Doc. One night stand. I know she was not the type of girl nga dapat uyabon bisag gwapa pa siya. I was very guilty about what I did and so I decided to talk to Cassie about it. Ako siyang giingnan, "This past few months ba, after ka graduate, I realized nga your entire year sa college were spent ra gyud entirely natong duha. Sulti ko sa tinuod ha, wala pa ka napuolan nako." Mitubag siya, "Unsa man nga question oy? Of course wala. Love kay tika. You're everything to me. Ikaw ang nakauna nako. Ikaw ang akong first nga uyab. Ug ikaw ang gusto nakong mahimong papa sa akong mga anak kung magminyo na ta. Never ko mapulan nimo because I love you and I will always do." Ug mitubag ko niya nga, "Have you ever doubted or questioned yourself kung ako na ba jud? What if naa pa diay lain? It's just that imo na lang gipugos sa self nako kay dugay na ta." Mitubag siya nga, "What? Never. Never na akong gidoubt akong love nimo. Because I know nga what I feel for you is true. Dili na ko mangita og lain. Because you are perfect for me." Ug mitubag ko, "I'm sorry, Cassie. I know nga love ko nimo and love ko tika. Pero at this point, gusto na akong i-follow akong mind. I'm breaking up with you. Let's give each other space, a time. Let's give ourselves the chance to rethink about everything ba. Because maybe dili diay ako ang right guy for you. And maybe dili po diay ikaw ang right girl para nako." Then she started crying ug miingon, "Ha? Lain na oy. Nganong kalit man kayo ni? Time? Space? Nganong karon pa man? Nganong karon na ra ka nagsulti ana? After everything nga gibuhat nako para nimo? Even akong virginity akong gihatag nimo. Mao ra gyud ay siguro to imong giapas nako, no? Wala kay kwenta nga pagkatao. Wa kay ayo. Sultiin na lang gud ko sa tinuod gud nga naa na kay laing babae." Mitubag ko niya, "I fall out of love with you. This past few weeks ako na-realize nga daghan kaayo kog na-missed sa akong life because my life were spent with you ra. I think I just need a space para huna-hunaon kung ikaw na ba jud." Mitubag siya nga, "No, I'm not giving up on you. Please don't give up on me sad. Please. Dili ko maka-imagine sa akong life kung mawala ka nako. Ug mitubag ko, "I'm sorry. Please give me time. Give me space lang sa. That's just what I want for now." She insisted nga dili jud mi magbuwag, pero namugos jud ko. My first week nga buwag mi was great. Daghan gyud kog chicks, kuyog ko sa akong barkada mo party. Mulaag bisag asa. Atong mga beaches, kuyog ang mga chicks sa akong amigo. Sa first 4 months, magsige ra gihapon og message si Cassie nako nga magpaabot siya nga mobalik ko niya. Wala ra pod nako siya gi-unfriend sa FB, although i-hide nako tanan akong post niya. Pero I know iya gyapon to makitaan through friends niya. After 5 months nga buwag mi, murag nakabantay ko nga wala na siya i-chat-chat nako. Gimangyaw ko sa feeling nga iya akong kuliton, nga i-seen ra nako tanan niyang messages nako. Until I have decided to check her profile. Nga naa siya post nga nagunit siya flower from someone daw. Wala ra ko ato. Deadma ra ko. Anyways, at last nadawat na niya. Until after 8 months nga wala na mi, I suddenly missed her. I missed us. I know it was very hypocrite to do, pero ako siyang gi-message kay gusto ko mangumusta. But I end up getting a reply from her new boyfriend to stop bothering her, and then gi-block ko. Dako kaayo nako pagbasol jud nga gibuhat ko to. When I graduated, I know nga kahibaw siya, pero wala na jud ko'y nadawat nga message niya. So I have decided nga adtoon siya sa ilang balay. Desperado na kayo ko ato. Dili ko katuo nga iya jud ko nga totally kalimtan. 'Cause I thought char-char to nga naa siya'y bagong uyab. So when I went to their house, I saw her with her new boyfriend. Ako siyang giingnan, "Cassie, can we talk? Bisag kadyot lang gud kayo. Please." Nangutana si Cassie, "What for?" Mitubag ko niya, "I'm sorry. I know unsa kasakit ang gibuhat nimo. It was all my fault. Thank you for the space nga gihatag nimo. The 8 months nga buwag ta, ako ang na-prove nga it was really you. It was you that I want to marry. I want to be with you forever." Mitubag siya nga, "What? Are you kidding me? For your information, dili ikaw ang klase sa tao nga dapat higugmaon. It was my mistake nga na in love ko nimo. You don't deserve to be loved. Please go. And don't you ever visit our house. I don't want you. And I don't want to see you anymore." Sakita bitaw ato. Murag kahilantanon ko sa kasakit. Sala ba diay nako nga nagpaka-honest ko sa akong na-feel ato nga time? Sala ba diay nako nga I just cared for both of our future pod? Daghan kay kog what ifs ato nga time. Sayop lang yun siguro akong gibuhat nga gibuwagan ako siya. I know nga daghan kay mo bash nako ani nga story nako, because I know it was all my fault. Pero I have decided to share the story because I wanted you to learn from my mistakes. If you're doubt if siya na gyud inyong forever, ayaw siya buwagi. You guys need to talk about it. Dili jud lalim ang magbasol. Ladies and boys, mao kana ang confession ni River.